Ako si Buyet ginaingon. Sugot na lang ko sa imong gusto. Eh, wa naman ako ang imong gipangita. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao banak, hangtod ron wa ka pahilabtis imong uyab. Unya ra ka niya hilabtan human sa inyong kasal? Oo, ma. Butan kay akong uyab, uy. Ganahan ra man ganit ko nga iya kong hilabtan aron makatilaw na pud ko og langit ba. Ay, tumanan na lang ang iyang gusto. Kinsa man ron imong uyab? Ah, dili, uy. Ah. Alarm. Mao gyud nindot na kinaiya sa laki nak nga unya ra hilabtan ang uyab human sa kasal. Bilib kay ko sa imong uyab. Bitaw. Ug mao sa nisulti sa akong mga amiga. Buutan ko no kayo si Buyet. Ug wagit ko magmahay nga siyang akong nauyab. Ug mauunyay mahimo na kumpana. Uy, mao banak. Lipay kayong imong uyab nga wa gini mo siya hilabti. Hangtod ron. Has kaninduta, no? Opa, wa gina ko siya hilabti eh. Lisod na kung buwan. Unsa? Masayod siya nga gamining ako ah. Uy. Madiscourage sa unya. Bright yung kanak da. Utukan yun ka. Mo sa nagibuhat ko ni mama ni mo sa buhi pa siya. Hmm? Hmm. Wa gina ko siya hilabti nak. Hmm? Mo Kaya ba? nagbawa man niya nga gawas sa ako. Mo ba? Ang lagi nak. Ay, baya, no? Na ako'y na, na ako'y na dunggan nga ning istorya. Nana po di ay? Oo. Ah, pirmi mo ginatingali, no? Unya pa, sa diyang nilabtan ni mas mama, wa siya ma-discourage, wa siya mga bit. Oh, wa man, pero dihay usa kay gayon nga... Nga unsa man, ha? Nga ang iya, ha? Paghubo na ako sa iyang panty mo, oh, klarohon talaga yung Oh. Ang iya, ha? Wa na intan mo takom. Hala! Nangisigi, nagsigig nga nga. Hala! Mura mag, nakakaog, dako! Unsa? Wa lagi! Mao ba, day? Excited na kay ka sa umaabot na tong kasal? Uy, tungoy, excited na kay ko. Gusto na ko mutilaw og langit. Maabot na, day, kanang langit, day. Kay sa sunod semana na gid nga tong kasal. Uy, tong, sa sunod Excited na sa- semana na cute. Makatilaw na gid ko og sakit. Gusto na ko mutilaw sa ilang kingon nga sakit. Sakit nga way sama. Sakit nga hanghang. Hagkan ako ni tanan ni mula lawas dahil. Tabang po, tabang po. Ano si tabang? Tinabangon nun po. Sige, ubo, ubo ako. Sige, ubo ka na. Sige. Unsa na, uy? Asan imo? Ha? Asan imo? Lagi ko'y nakita. Natabunan sa balibo, eh. Natabunan. O kaya lang. Agay! Except, Ara, tinuod. ano nara? Kita. Itago lagi. As na ka ng kalbunan. Ay, balibo, taas pa. Ah, di ko palabot, ani. Ha? Unsa ni palabot? Ngano di ka palabot? Para naman nagtunggoy-tunggoy sa ilog na aking papa. Ah! Mo ba? Di ko, ani. Ah, day, Oh my day. God. Pero gahi man kayo na, day. Gahi kayo, tanaw. Oo, pislita, oo. Oo, gahi kayo. Gahi gamay man. Ah, bahala na, basta gahi. Ato ni ikuan, ha? Ah, sige ko na. Sige, ha? Tanaw, gahi kayo ni, oo, oo. Sige na. Tusok ni diretso niya. Madali, oy, isuod na ba? Suod na, oy, natusok na. Tusok na. Ha? Pinaro lagi ko. Unsa? Ilaptikan og hinay. Ah. Ah, usap-usap ka na bigla. Oo, ako'y duot og balik ko. Amo Balik ko, oh, inuot. Balik na lang. Ay, kadako man kailang imo ha. Naunsam ka, oy. Ha, virgin pa ko, oy. Gamay lang gid nang imo. Di, oy, dako nang imo ha. Usap ka lang ka na. Ah, di balik ko, oo. Balik ka na. Oo, oo, oo. Maodi ay nga dili siya muhilabot nimo adtong wa pa mo makasal. Kay nabalaka siya nga dili unya nimo idayon ang kasal. Unsa may buhaton ako ini, ma? Gusto kong makatilaw og sakit. Tabangi ko, ma. Kaluoy pod nimo, oy. Ma. Mauna nak. Kasal namang yun mo. Wa ka na'y mahimo. Dawata na lang ang tanan. Kamaog na'y gidakon sa iya, ha? Paita ni, uy. Gilaptan pa lang unta ko niya sa wa pa may makasal. Di gyud mahitabong pakaslan ako siya ba? Dili gyud ko, ma. Anak. O, pa, oy. Ay, Sigihan kog prangka og sulti sa akong asawa nga wa gyud kuno niya matilawin ako ang gusto niyang matilawan. eh, klaro na kayo, nak. Klaro na kayo. Gusto siyang mutila og sakit. Paita, oy. Nganong manggagmay man sa tao gatua pa, oy. Asoy, Makalagod sa oy. Nganong na, naliwat man ko nimo nga gamay. asoy. Eh, ikusinting mo, kabatid na uban. Eh, Ay, kagool og. Namo may hinatag sa Diyos na. Kana nga, mo man ni pagbuot niya sa Ginoo ang tao. Pero nga ako gikabalakan pa. Dawato na to, dak. Oh, ang gikabalakal ako ba sinong mga bit ang akong asawa? Maay kay nagisgot ka na. Ha? Kung may tabo na no, hangi ko nga, ayaw gyud, sus, ayaw gyud pagpatay tao. Ay, Do. di gina ko labuhaton pa, oy. Oh. Mahal kay lang kong akong asawa. Kriminal kay labas, ana. Oo, mahal ako siya. Kung mangita yun siya kalipay sa laing laki, wa ko'y mahimo, ana. Ihatag yun ako ang iyang gusto nga malipay siya. Buyet! Waldo, ikaw man kuning kalit nga may babag sa kianan. Day, ay bawo kong kuwang kakalipay sa mong bana. Kay nasayod ko ko, nga gamay ka nakabuit. Sugta ko. Mahal kita ka, sugta ko. Oh, pero Boyet, hindi ko makahimo sa pagbiya sa kumbana. Waldo ko ang nagbuyit. Si Buyit may mong bana. Bago, tinong kakalit. Ay, sorry, sorry. Ingon bitaw ko. In love kay ko sa kumbana. In love ko taon. Ah, kung gusto man ko nga mutilaw sa... Sawa niya? Gusto ka matilaw? Ha? Unsa man ka? Nagkanga mo sulti. Ipanayon na yung sulti. Basta ako, in love kay ko nimo. Patilaw, di ka sa... Wa matilawin mo sa mong bana. Sige. Kira ka? Sugot na Ha? ta ka. Uyab na ta, Waldo. Ha? Uyab na ta? O, daghang salamat ay daday. Mo ba, imong isultihan imong bana nga may relasyon ta? O, iya kang gitugutan nga makirelasyon ako? Mahal kay ko sa kumbana, Waldo. O, naluoy kay ko niya. Kung mahimo gani, human ron ta mahitabo sud sa motel. Magbuwag ta, ha? Oh, Imo namang matilawan ang ako ang akong pagkapapay. itong sultihan na. Ay, dool tas motel. Hapit ang mabot sa motel ang atong sakyan taxi. Katilaw na gyud karon nimo. Gibilin ko akong katawan. Oh, ito bida. Paghinay ba siguro ko, anda? Paghinay. Oo, niya akong ipangita yun. Promise. Oo, oo. Ay, daso ako. Grabe, ah. Sakit akong talinag. Uy, dako kay imo. Walang ito, sukoy. Tilap-tilap ng gusto mo, ibe. Ako lang ni Kwame. Tira ka na nito. Dana, dana, oh. Bigat mayo kay. Duta sa paanin mo. Puti kayo mo. Sakit? Sakit. Libre ka natin. Oh, sige, Waldo. Muna akong tuyo ni mo. Basta inanion gali hapit ako ba? Igo na lang ko sa paghilak diyang gisultihan ko sa mga asawa nga nahilabtan gid siya ni Waldo sa makadaghan sud sa motel. Mahal kay nako nga akong asawa busa. Gihatag ko na lang ang kalipay nga di ko mahatag niya. Gipasagdan ko na lang siya. Kung tumakasama ang kaagi ni Buyet, dinining Tolbono. What's the style? Ipasagda na lang i-style.